Maayong udto, piyesta karon sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Maria nga siya muburos sa anak sa Dios. Giingon sa ebanghelyo, paglipay Maria. Tinuod mga igsuon, na ay mga pagburos ug pagpanganak karon nga malipayon. Apan sakit sab dawaton nga naapoy mga pagburos ug pagpanganak nga dili pud malipayon sama sa mga bata nga gi-abort sa ilang mga ginikanan. Walay kalaban-laban. Ikaduha, mga bata nga tuod gipanganak, gipakatawo, pero gisalikway pud sa pamilya. Timing nga gikan ko sa Carmelite Home for Children, naghatag og retreat. Tuwa dito ang mga bata, giabandon sa ilang mga pamilya. Pero mga igsuon diha ta bilib sa Ginoo, kay dili gyud siya mo pasagad sa mga dinaog-daog. Gipadala niya ang mga madre nga mooy mahimong instrumento nga mohatag og kalipay sa mga gipang-abandon o gipang-reject. Mao nang kadaadto nako sa Carmelite Home, dili na nimo makita ang kaguol sa mga bata. Malipayon silang mutagbo og mugakos nimo. Naa na nila ang kalipay kay gipangga sila. So mga igsuon, hinaot paunta atong iampo ang tanang bata nga biktima. Ug ikaduha, atong paningkamutan nga matabangan ang mga bata nga mahatag ang unsay dapat ihatag kanila. Sa mapananglit number 1, ipaduol sila sa Ginoo. Number 2, paeskwelahon sila. Number 3, freedom nga makadula kaysa tagaan og pala aron mo trabaho, tagaan og lata aron manglimos. Ug ikaupat, respeto, dili sexual harassment. Mga igsuon, hinumduman nato. Pabor si Kristo sa mga dinaog-daog. Dili niya pasagdan ang mga dinaog-daog ug walang kalaban-laban.